Aron mapadayag ang hugot nga debosyon ni ining usa ka tinun-ang artist, gipintura niya ang Basilica Minore del Santo Niño sudlang sa pipila ka minutos. Ang iyang obra nakadapit sa atensyon sa mga netizen, ilabi na sa mga deboto. Sayranta ang iyang istorya sa report ni Mark Reggie Abella. Gikan sa pagsayaw sa Sinulog Grand Parade, pag-arte sa Sinulog Film Festival, ngadto na sa pagduyog sa kantang Bato Balani. Silang tanan nagmalaumong dunggo ng ilang mga pangaliya. Usa na niini ang tinunang artist nga si Vince Joaquino, 18 anyos nga migamit sa iyang talento sa art aron mapadayag ang iyang debosyon. Gipinta o giguhit niya ang Basilica Minore del Santo Niño samtang mitambong sa ikaduhang adlaw sa misa nobinaryo. I am one of the members sa Creative Arts Ministry sa Basilica, and mao to sa second day ni draw ko because for me art is used as a way to propagate my faith to the Lord itself. So mao to naka-drawing ko og on-the-spot painting. Gumikan niini, nakadapit sa atensyon sa mga netizen ilabi na sa mga deboto ang iyang obra diin miani na kini og libuan ka mga reaction o share sa social media. Butang nagkalipay sa batanong artist. Managlahi man ang atong pamaagi sa pagpadayag sa atong hugot nga debosyon, apan kitang tanan susama lang og katuyuan. Og kini ang pagpaligon sa atong hugot nga pagtuo isip Romano Katoliko. Pit Senyor mga kapuso, kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Palitang Bisdak.